Maing buntag bay. So, kumusta mo diha? Wait, nako usbon. Usbon to ni. So, bay maing hapon na karon. Ngit-ngit pisti oy. Okay, maing hapon bay. So karon kanang hapon na. Sunday siya, the 22nd of May. Nya kanang wala ko ngayong baton wala pa na ako nabuhat. It's so frustrating. It's the last few weeks of uni, so muna siya. Migraine pa ko niya ka stiff neck, pisti kayo. So magkuan taron, luto. Magkuha ko kanang mag-spam na ako. Spam it is. Masuko man si Lurag mag-spam ko. So kuha man siya. Ito make it go spam. Let's go. Just had to throw the boxes away. Shoot, man. So we have the DJI Mini box, which we are throwing. Pin update karon bay. Kini mga 2 years na siya kapin. Labay. Kani Rico GR2. Rico GR2 gilabayan sa ninako. Ang gibaligyan sa ninako. So kini napanin ako pero I don't think ako ning ibaligya anytime soon kay nindot man siya nga drone. So bye bye. Kusuki ko mong limpyo kana. Kusuki ko magkipog mga boxes bye bye niya kanang karon naka-realize ko nga kanang daghan naman kay sila di man siya masulod niya murag di mo na raw gamiton. So decided now nga ang importante na mga lenses na lang na probably akong ibaligya soon. May akong i-keep na boxes karon labay lang sa uban. Yes. Now, ang problema nako karon is that kanang igutom ko niya kanang wala day spam. Wala day ko stock sa spam. Asa na nga akong gibutang eh. Ngita na akong lang lutuon. Ay, nako. Sa pa magluto to ya. Let's check. Pwede ra pod itlog pero ganahan ko og lami karon so di la sa ta mag-itlog. Oh well, let's see. Ayos, so naka-realize day ko nga na ako'y kuan kanang gitawag og kanang sito nga ni kanang smoked pork. So mura siya ham pero di siya ham, smoked pork. So ato ning malikaan nya mo nitong kanong karon. So karon balay lang gyapon ta, wala tayong mahitabo. Nag-try lang kog alsa ning bugat na ako nga kamera. Bugata yawa. So magluto sa ko ay. Yes, let's go. So bye, let's go. Luto ta. Atong lutoon karon kini. Mura siyang ham. Pero smoked pork siya. Ham ini. Really good siya ham. Mura siyang bacon. Australian bacon. Lahi man ang Australian bacon ba gay kanang di man para sa US nga bacon nga kanang mukunot nga nipis nga gibagka. Sa kusaon ni mantika bay. Sa kusaon ni mantika bay di gyud mo kuyos so. Muna siya. Sunday. Nagagbuhaton niya pon. Mo gyapon. Ako sa kanan na discharge so nag-charge ko nga to nag-plug ko kuryente. Kapoy man i-plug. Matay vlog ron.